Kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Sama sa mga tinun-an ug sa mga tawo, kansang kinabuhi na tandog sa makaluwas nga gugma ni Jesus, si Maria Magdalena nagbangutan sa pagkawala ni Jesus tapos sa iyang kamatayon didto sa krus. Karon nawala usab ang patayng lawas sa iyang Ginoo nga nakapasamot sa iyang kaguol. Ang lubnganan walay sulod. Apan wala madugay, ang iyang tumang kaguol na himong hilabihang kalipay sa iyang pagkakita kang Hesus. Ang iyang pagkakita kang Hesus nagtubag nganong walay sulod ang lubnganan. Nabanhaw si Hesus. Ang pagkabanhaw ni Jesus nagpakita nga ang kamatayon walay gahom bato kaniya. Ang Dios nung gugma maoy migahom kaniya. Ang lunsay ug walay makapugo nga gugma sa Dios maoy nagbanhaw kang Jesus. Naguli kini sa unsay gikuha sa kamatayon ang kinabuhi. Kun ang kamatayon maoy mutapos sa kinabuhi, ang gugma sa Dios maoy maguli niini. Ang pagkabanhaw ni Jesus militok sa katapusang kapildihan sa kamatayon, naghimo kini sa kamatayon nga walay gahom. Nagsilbi kining pasalig sa atong paglaom alang sa bag-ong kinabuhi uban sa Dios ug naghatag usab kini alang kanato og pasiunang pagsinati sa saad sa bag-ong kabuhatan diha sa basahon sa ang gipadayag. Pamalandong. Tungod sa pasalig sa akong gilaumang bag-ong kinabuhi uban sa Dios, unsa may akong panglantaw sa akong kaugalingong kabanhawan. Pagbasa gikan sa awit sa mga awit. Matag gabii sa akong higdaanan, nagdamgo ako sa akong minahal. Gipangita ko siya, apan wala ko siya hikaplagi. Mibangon ako og misuroy sa syudad, sa kadalanan ug sa kasuok-suukan. Gipangita ko ang akong hinigugma, apan wala ko siya hikaplagi. Hitagbuan ako sa mga gwardya nga nagpatrolya sa syudad. Gipangutana ko sila, wala ba kamo makakita sa akong hinigugma? Apan sa pagbiya ko gayud sa mga gwardya, hikaplagan ko ang akong hinigugma. Ako siyang gigakos ug wala ko siya palakta, hangtod nga nadala ko siya sa balay sa akong inahan sa lawak sa nag-anak kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. O Dios, ikaw ang akong Dios nga akong gipangita. Kanimo nangandoy ang akong unod, ug giuhaw ang akong kalag sama sa yuta nga uhaw, walay kinabuhi ug walay tubig. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Sa ingon nagsud-ong kanimo diha sa santuaryo, aron pagtan-aw sa imong gahom ug sa imong himaya. Kay ang imong kaluoy mas maayo kaysa kinabuhi, ang akong mga ngabil maghimaya kanimo. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo, akong Dios. Sa ingon niini daygon ko ikaw samtang buhi pa ako, sa pagbayaw ko sa akong mga kamot, sangpiton ko ang imo ngalan. Ingon sa kabuhong sa usa ka bangkete, mabusog ang akong kalag, ug sa masadya nga mga ngabil, magdayig kanimo ang akong baba.
Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Ikaw ang akong hinabang, ug diha sa landong sa imong mga pako nagasinggit ako sa kalipay. Ang akong kalag nagadangop pag-ayo kanimo, ang imong tuong kamot nagasapnay kanako. Ang akong kalag giuhaw kanimo o Ginoo akong Dios. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Naghilak si Maria nga nagbarug didto sa gawas sa lubnganan. Unya mitikubo siya aron paglili sa lubnganan ug nakita niya didto ang duha ka anghel nga nagbistig puti ug naglingkod sa dapit nga nahimutangan sa lawas ni Jesus, ang usa didto dapit sa iyang ulo ug ang usa dapit sa iyang tiil. Day, nganong naghilak ka man? Sila nangutana kaniya. Siya mitubag, ilaw man gud nga gikuha ang akong Ginoo ug wala ako mahibalo kung hain nila ibutang siya. Sa pagkahuman niyag sulti niini, milingi siya ug iyang nakita si Jesus nga nagbarug didto, apan wala siya makaila nga si Jesus di ay kadto. Day, nganong naghilak ka man? Nangutana si Jesus kaniya. Kinsa man ang imong gipangita? Nagtuo si Maria nga siya mao ang hardinero, busa miingon siya kaniya. Kung ikaw maoy nagkuha kaniya, tug-ani ako kung hain mo siya ibutang kay kuhaon ko siya. Si Jesus miingon kaniya, Maria. Ug si Maria miatubang kang Jesus ug miingon sa Hebreo, Rabboni, nga sa ato pa magtutudlo. Unya giingnan siya ni Jesus. Ayaw akog hikapa kay wala pa ako mahibalik sa amahan. Adtua hinuon ang akong mga igsuon ug suginli sila nga muadto ako sa akong amahan ug inyong amahan, sa akong Dios ug inyong Dios. Pusa gisuginla ni Maria Magdalena ang mga tinun-an nga nakakita siya sa Ginoo ug nga gisultihan siya ni Jesus niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.